Nagpahimangno ang Canned Sardines Association of the Philippines nga posibleng muubos ang supply sa barato nga sardinas sa merkado tungod sa padayon nga pagsaka sa production cost sa may aging tuig. Matod sa grupo, wala pa mausab ang suggested retail price sulod sa tulo ka tuig bisan pa ilang hangyo sa Department of Trade and Industry nga dungagan og 3 pesos ang presyo sa may economic product sukad pa sa tulo hangtod sa 4 ka tuig ang milabay. Gipasabot ni Francisco Buencamino, Executive Director sa asosasyon, nga kung magpadayon ang kapildihan sa negosyo, mapugo silang ibalig ang produkto sa mas taas nga presyo. Bisan pa wala pay aktual nga kakulang sa supply karon. Giklaro sa industriya nga lisod na mapadayon ang baratong presyo tungod sa pagsaka sa gasto sa lana para sa mga fishing vessels o packaging materials. Sa pagkakaroon, ang presyo sa 155 gramos nga lata sa sardinas nag-range sa 22 pesos hangtod sa 32 pesos ug gisaligan kini sa mga daghang minimum wage earners. Sa laing bahin, gingon ni DTI Secretary Cristina Roque nga padayon ang negosasyon sa mga tigama aron makabot ang balanse sa presyo o proteksyon sa mga konsumidor samtang nagtanaw na usab sila og mga alternatibong solusyon lakip ang export opportunities. Kini si Idol Kenny sa 93.9 IFM, di kapugngan sa paggatod sa mga nagunang balita. Tatak IFM Balita.